Update sa COVID-19 cases sa Lalawigan sa Siquijor, Nadugangan ug duha ka mga locally stranded individuals nga nagpositibo ang probinsya. Matod ni Governor Zaldi Villa nga gikan sa Manila ang duha ka LSI. 38 anyos nga lalaki nga tagalungsod sa Larena ang usa, samtang 53 anyos nga babae ang usa nga tagalungsod sa Siquijor. Pulos ana-ana sa isolation facility ang duha ug dili gayud makagawas hangtod nga hingpit nga maka-recover sa COVID-19. Usa sa giklaro ni Governor Villa nga walay local transmission sa probinsya sa Siquijor. Padayon niyang giawhag ang tanan sa pagtuman sa mga health protocols sama sa kanunay nga pagsulob og face mask ug pagsunod sa social distancing. Ang kaniadto nga zero case sa Lalawigan human sa dulan 5 ka buwan misumada na sa tulo ka mga kaso sa COVID-19. Atong klarohon nga wala tay local transmission diri sa probinsya. Gituman gyud sa atong mga medical frontliners nga ang mga tukmang paagi para aning duha ka bag-ong pasyente.